is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay? Tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lambian, barato, gusto kong init, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab. Ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store.
Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CVL Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Villaflores Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga x-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod Hilongos nga lain ang pangan sa panahon sa kakaraanan mao ang barangay Hitudpan. Base sa mga gisugilon sa katigulangan sa naasoy nga dapit nga kaniadto sulagma lang kayo kung adunay mga tao nga mahisuroy sa maong lugar, sanglit perting lisura ang maong dapit kung ang imong tuyo ang pagsuroy-suroy lang. Sigon pas katigulangan nga suoton kayo ang lugar gumikan sa kabaga sa nilipang nga mga punuan sa usa ka klase sa kawayan nga mao ang bagakay. Hinungdan nga kaniadtong 1911 atol sa pagkolekta sa gobyerno sa probinsya sa Leyte sa mga pangan sa nakadaiyang mga baryo sa tibuok probinsya aron sa paghimo niini sa iyang kompleto nga talaan sa mga pangan sa nakadaiyang baryo. Ang nga giduso sa mga lumulupyo mao ang baryo Bagakay. Gumikan sa dakong bahin sa nisgutan nga dapit aduna gyoy mga punuan sa Bagakay. Kining pangana nga baryo Bagakay ang ilang nahukman nga isubmitir nga pangan ngadto sa provincial government. Apan sa paglabay sa daghang katuigan, nagsugod na sa pagdagsang ang nakadaiyang mga pamilya nga gustong malinaon nga manimuyo dito lugraha. Nag-iyahay na sila sa paghawan sa mga dapit nga interesado silang mupuyo. Ug diin, dakong bahin sa baryo ang nahawanan sa mga punuan sa Bagakay. Sanglit ang Bagakay, gigamit man sab nila alang sa katukuran mismo sa ilang mga panimay. Sa tuig 1924, ninipis na pag-ayo ang mga punuan sa Bagakay sa baryo. Gumikan sa pag-abot sa dugang pang mga pamilya nga nag-interes nga mupuyo sa malinawon nga lugar.
Atol sa pagpangutungdanan ni Magdaleno Umaslay, isip 11 nga Teniente del Barrio, nakasinabot ang tanang mga lumulupyo nga ilisan ang pangan sa baryo. Gikan sa bagakay ngadto na sa paghinga niini base sa usa taas kaayo nga agianan sa tubig nga naglatay-latay sa baryo nga gihinganlan sa mga karaang tao nga sapa sa tudpan. O karon nga dili kayo sirkyuot paminaon ang pong nga tudpan, ilang gidugang ang litra nga hi hinungdan nga nahimugso ang pangan nga Barangay Hi Tudpan. Ang mga unang pamilya nga malinaong na nimuyo sa baryo Bagakay o karon Barangay Hitudpan nagtangag sa mga bansagon nga Aranyes, Umaslay, Sumampong, Bulawin ug Sauri. Kaniadto ang Barangay Hitudpan ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga hilabihang layo gikan sa sibilisasyon. Sanglit ang kahilit niini sa iyang lokasyon gidugangan pa gyud sa dili lang kay lisod nga kalsada padung dito kundi daw sa nahimuwag kini sa lungsod sa Ilongos kay wa gyud direktang agianan paingon dito sa maong baryo. Sa pagkakaron sagad sa mga panginabuhian sa mga lumulupyo sa Barangay Hitudpan mao ang pagpananggot, ang pagtikat sa yuta pinaagi sa pagtanom sa mga lagutmon, pagbuhi og mga hayupan, ingon man ang pag-intra nilang sugod sa lumber industry ug ang paghimo og mga furniture. Ang batan-on karon nga kapitan sa Barangay Hitudpan nga si Kapitan Marjon Malupa ang way kakapoy nga nagserbisyo og nagalagad sa mga Hitudpanon alang sa hinay-hinay nga pagkabot nini sa tingusbawan sa kinabuhi. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang Barangay San Juan karon. Sigon pa sa naipatik sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang Barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa Barangay Matapay ug diin gitawag kini og sityo Kaliwanan. Sanglit ang maong dapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang sityo Kaliwanan sa Barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Niadtong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaogalingon pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa Barangay Matapay. Sigon pa sa record niadtong 1919, niabot na og 380 ka mga tao ang nanimuyo sa maong dapit o adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga Barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilongos. Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto sityo Kaliwanan sa Barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangan nga Kaliwanan. Sanglit ang maong pangan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa Barangay Matapay. Sanglit sityo kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga ma-establisar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa Barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mo'y ilang napili gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao. Ang lapiyahan kaniadto sa sityo Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay maoy hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpanon padung sa dagat ug mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga lapit panahon sa pagmangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo ipahinungod nila kini sa Santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kalamtangan, maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit,
sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa Barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 ni pagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod Silongos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunog sa saktong pitsa sa kasaulugan sa Santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang Barangay San Juan sa napektahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Sinyo San Juan natunog man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa Barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa Barangay San Juan ang nipadayon sa pagtamod sa gila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugo ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa Barangay San Juan sa Pitsa 24 ug lain usab nga mga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa Barangay San Juan sa ilang pangano-adlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga nanimoyo sa Barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan ug ingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini. Ang Barangay San Juan sa pagkaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan ug nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa Barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Ug patuon karon sa barangay hinayaan, interesado ka kaha nga moadto? Ug moadto ka bang gani? Nakatuod ka ba kaha og asa giun ang maong baryo? Barangay Hinayaan. Ang Barangay Hinayaan kana mao ang karaan nga pangan sa karon Barangay Bagong Bayan. Sigon sa sugilanon sa Katigulangan nga ang daplin sa salog sa maong baryo kaniadto maoy nahimong paboritong venue sa mga individual nga adunay kasungian ug adto nila dito ipahungaw ang ilang tanang gibati ug literal gyud nga adunay matigayon nga duguon nga engkwentro. Matod pa nga maghilak ang usa ka buwan ug way patayng lawas nga mapalgan sa daplin sa salog. O gani dihay higayon nyatong 1910 nga nagsagunson ang pagkakaplag sa mga patayng lawas sa tao sa maong dapit. Gumikan sa ngisli nga mga panghitabo, ang pipila ka mga lumulupyo nitawag na sa maong dapit nga hinayaan tungod sa panagsara kayo nga way hayaon didtong dapita. Sa susama nga mga tuig, ang probinsya sa Leyte, ubos administrasyon ni Gobernador Eugenio Haro, nagsugod na sa pagkolekta sa mga pangan sa nakadaiyang baryo sa tanang mga lungsod sa probinsya sa Leyte. Hinungdan nga ang pangan nga hinayaan nga maoy pirming malitok sa mga lumulupyo gumikan sa nahog nga hayaanan sa mga matay ang maong dapit ug maunaw sab kana ang ilang gisubitir nga pangan ngadto sa gobernador sa probinsya sa Leyte ug mao'y nahimong opisyal nga napatik sa record sa probinsya sa Leyte. Barangay Hinayaan. Atol sa maong mga panahon, aduna lamay 5 ka mga pamilya ang malinaon nga nanimuyo sa Barangay Hinayaan. Ang mga pamilya nagda sa mga bansagon nga Bayo, Miraflor, Beltran, Abunda ug Fortaleza. Atol sa pagkapagya sa tawag sa baryo nga Barangay Hinayaan. Ang natudlo nga Teniente del Barrio nyatong mga higayuna mao si Graciano Bayo. Paglabay sa pipila ka tuigan, nahidangat ang usa ka maestro Luis Floro kinsa maoy nangusog nga maotro ang pangan sa maong baryo gumikan sa gihatod nini nga dili maayong impresyon. Sanglit gusto nila nga pad-on sa pangisip sa mga tao nga gubot kaayo og kaas og tao ang naasoy nga baryo. Human sa konsultasyon ngadto sa unang mga residente dito sa maong lugar, nahukman nila nga usbon ang pangan sa lugar nga ila nang nahimong Pinoy-anan o ginganlan kini nila
og barangay Bagong Bayan. Tungod kay didto man sa Bagong Bayan sa kauluhan gito-sakto-sak ang lawas sa nasudnong bayani sa Pilipinas nga si Dr. Jose Rizal. Og nga ang po nga hinayaan nagpasabot man og patay, ila na lamang kining gisundog ang pangan sa dapit og diin gipatay si Dr. Jose Rizal. Og niadtong 1911, ubos sa liderato ni Teniente del Barrio Eustaquio Bohol, formal nilang ipausab ang opisyal nga pangan sa maong baryo talaan sa gobyerno. O gikan sa ngan nga barangay hinayaan, nausab gyud kini sa kasamtangan ini nga pangan nga mao ang barangay Bagong Bayan. Sa pagaginod sa katuigan, ug human nga natapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, hinahinay na nga nisaka ang populasyon sa barangay Bagong Bayan. Gikan sa 5 lamang ka mga original nga mga pamilya nga nanimoyo dento ug pagka 1957 gibuksan ang 11 nga daan og tulay sa sitio Pangi. Ingon man ang pagkubkob sa usa ka atabay alang sa limpyo nga tubig nga magamit sa mga residente. Samtang pagka 1959, dugang nga pamilya ang nanimoyo sa barangay Bagong Bayan. Hinungdan nga gibuksan sab ang dugang makalsada nga gisundan kini sa katukuran sa ilang kapilya pinaagi sa paningkamot ni Teniente del Barrio Hilario Morales. O sa tuig 1960, gitukod usab ang 11 eskwelahan sa elementarya nga naghatag og edukasyon sa kabataan gikan sa grade 1 hangtod na sa grade 4. Sa kasamtangan, ang barangay Bagong Bayan usa sa mga malambuon nga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos. O gikan sa panahon nga maisip nga daw usa ka mangitngit nga kagahapon ini, gumikan sa kadaghan sa mga kinabuhi ang nakutlo sa maong dapit nga nisangko sa paghinga niini ngadto sa baryo hinayaan. Karon usana kahapsay, progresibo ug malinaw nga barangay ang barangay Bagong Bayan, ubos sa pagtimon sa rindas mangamahanan ni Barangay Kapitan Danilo Perez, kuyog sa mga sakop sa konseho. Makatuod ka kaha ug paatuon ka karon sa barangay Gurguta sa lungsod sa Ilongos? Asa man kining maong baryo na himutang? Ang barangay Gurguta mao ang karaan nga pangan sa karon barangay Tambis. Matod sa napatik sa kasaysayan sa barangay nga ang maong lugar adunay tuto ka mga sapa nga nihiwa-hiwa sa dapit ug diin ang usa sa mga sapa niini bugtong nagpuyo didto sa maong lugar ang usa ka tawo nga gihinganlan og Gurgut. Og sigon pa sa katigulangan nga ang matag pangutana ni bisan kinsang tawo nga magagian didto, ang ilang tubag mao nga didto ko gikan sa Gurguta. Sa lain sa gabahin, sigon sa mga karaan nga nanimuyo nga ang laing sapa nga nilatas sa lugar mao ang sapa duol sa dakong agianan sa tubig nga mao ang salog ug adunay daghang mga tanom sa punuan sa Tambis. Samtang ang ikatulong nga sapa nga nitadlas sa lugar dihay bugtong nagpuyo sa naasoy nga dapit nga gihinganlan og hibon. Hinungdan nga gitawag kini sa mga karaang tao kaniadto og hibonlod. Base sa suglanon sa katigulangan nga pipila lamang ka mga pamilya ang nanimuyo sa dapit nga adunay tulo ka mga sapa nga nitadlas. Sanglit ang dakong bahin niini mao ang baga ang kalasangan. Ang mga tao nga nagpuyo dito kasagaran kanila tuan ang inabuhi og ang uban tuosab nga lagad sa baryo bag-ong lungsod nga mao karon ang barangay Concepcion. O gumikan niini ang lugar nga Gurguta giisip nga usa lamang kini ka sityo sa baryo bag-ong lungsod kaniadto. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, hinay-hinay na nga nanguhong ang mga panimay sa Gurguta o paglabay sa pipila ka katuigan sa dihang nagkahiusa ang mga residente sa ilang hukom nga magpili silang usa ka leader nga maoy mobarog kanila alang sa ilang dapit ug napili sa kadaghanan mao si Doroteo Pediri, ang una nga Teniente del Barrio sa maong lugar. Atol sa iyang pangatungdanan, una niya nga nahimong lakang mao ang pag-usab sa pangan sa ilang dapit. Kini aron sa pag-establisar ini nga mahimong usa na gyud ka baryo og mahimuwag kini sa baryo Bagong Lungsod. Og tuod man natigayon ang laraw ni Doroteo Pediri og nahukman sa tanan nga gikan sa pangan nga sitio Gurguta, ilang gipili ang paghingan sa ilang bag-ong baryo nga barangay Tambis. Sanglit ang mga punuan sa Tambis dapling sa salog maoy magsilbing utlana nila gikan sa baryo Bagong Lungsod
ug mao kini ang timailhan nga anaa diha nahimutang ang baryo sa Tambis o Barangay Tambis. Sa diyang gusto na nga pahuway sa pangatungdanan ni Doroteo Pedere, ang nisunod nga nahimong leader sa Barangay Tambis mao si Kiriko Lina, o diin iyang gipanghiyusgan ang pagtukod sa eskwelahan sa barangay. Gani mismo iyang kagulingong yuta ang iyang gidudar aron nga mahatagan og katumanan nga kabutangan og tunghaan ang Tambis. Aron sa ingon nga ang kabataan dili na mapugos sa pagtabok sa salog paingon sa baryo bagong lungsod aron lamang sa pag-angkon og edukasyon. Sud sa pipila ka tuig human maestablisar ang Barangay Tambis isip usa ka bagong baryo. Ang mga lublupyo didto kanunay nga gikastigo sa kalisod sa ilang pagmamuyo, labi na kung moabot ang panahon sa ting-uwan. Gumikan sa daw nahimong usa ka isla ang Tambis kung mudako ang tubig sa salog, labi na kung adunay bagyo. Grabing kagutom ang mahigaguman sa mga residente kung mahitabo ang pagbaha, sanglit dili man sila makatabok ngadto sa bagong lungsod o makatugbong bakaha sa lungsod sa Hilongos alang sa ilang pagkaon o sa mga pangalaw-adlaw nilang mga panginahanglanon. Sa dekada 90 daw naibtan og tunok sa ilang mga dughan ang mga lumlupyo sa Barangay Tambis o sa mga silingan ini nga mga barangay. Human nga giugbok ang usa ka lig-on nga simentadong tulay ubos sa kasabutan sa nasod sa Pilipinas ug sa nasod sa Japan pinaagi sa JICA. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tambis usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga naghambin sa dakong potensyal sa natad sa agrikultura. Gumikan sa katambok niini sa yuta, ingon man sa natasab sa turismo. Gumikan sa kadaghan nga mga nindot nga mga talan-awon sa kalikupan sa maong barangay. Ang Barangay Tambis sukad kaniadto hangtod karon pabiling malinawon og hinay-hinay nga niuswag nunot sa mga proyekto nga programa alang sa kabulhanan sa tanan nga mga Tambisanon. Ubos sa pagtimon sa rinda sa pangagamahanan sa Barangay Kapitan nga si Jose Gaudilito Dodong Belmonte. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto, sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaa nakulukar sa duol sa Lagnason. Gumikan sa ang Lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Hilongos, sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898, nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Hilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebilde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon duol sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar ang karon mao ang puro 4 sa bag-ong lungsod o Concepcion sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao, usa ka adlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon, matod pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagbangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita
nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang in taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay. Samtang nagpaantaw sila sa bukid sa Barangay Paa ug sa Siginon. Hapit tanang residente niya itong higayuna, tapot lamas lamang taon. Og pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa maapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikanho nga magtutudlo og diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidunar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidunar alang sa eskwelahan, adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao niadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pagabot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-istambay sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit ug diin ang magtiayon nga gikan sa Barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug mikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibuk-an sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk-ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951, nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon igkita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa salog, wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion, ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas naila sa tawag sa mga taga-Barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Ang kinapusuran nga barangay sa lungsod sa Ilongos, Barangay Sentral Poblasyon. Ang barangay nga mao'y labing sentro sa tanang mga kalihukan, sa kalingawan man o sa komersyo sa lungsod sa Ilongos, sukad pa sa kakaraanan hangtod karon. Pinaagi sa Presidential Decree No. 86 nitong 1975, nahimugso ang naasoy nga barangay, Barangay Sentral Poblasyon. Nahimo kining Pinoy-anan sa mga banggiitang tao sa lungsod. Sanglit ang Sentral Poblasyon mao ang Pinoy-anan sa labing minus 12 ka mga mayor sa lungsod sa Ilongos
sukat pa niya tong tuig 1901. Sila si Kapitan Kikoy Flordelis, Kapitan Ecto Bilbar, Brigido Rivera, Canoto Alcuino, Avelino Rubio, Milquiades Flores, Romanico Ruiz, Emiliano Milgaso, Manuel Milgaso, Harry Viterbo, Rodolfo Mendoza o Marcial Cubio. Dinhisab sa Sentral Poblasyon, nagagikan ang 11 nga ABC President sa lungsod nga si kanhi Kapitan Alfredo Suarez. Ang mga inilang nga mga banay sa katilingbang Hilongosnon nga mao ang mga banay nga Villahermosa, Ong, Cinco, Flordelis, Lilis o Alcuino ug daghan pang mga bansagon nga tinamod ug tinahod sa mga Hilongosnon. Gawas sa mga nangahimong mayor sa lungsod sa Ilongos, dinhi usab sa Barangay Sentral Poblasyon, nagagikan si Arsobispo Cipriano Urgel, nga maoy Arsobispo sa Calbayog ug Palo, kaniadto ug ang usa ka batan-ong abogado nga si Attorney Manuel Lura, kinsa matud pas kasaysayan, puno sa potensyal nga mahimong banggiitang leader unta sa lungsod sa Ilongos. Apan subong palandongon nga gipatay siya atol sa kaduhang gubat sa kalibutan sa mga sakop sa gigaintapan nga kimpitay o mga secret police o maisip nga Gestapo sa mga Hapon nyadto dito sa dakbayan sa Sugbo. Sa kalimitado kaayo sa mga impormasyon kabahin sa batanong abogado nga si Attorney Manuel Lura, mahimong lisod na karon ang pagsubay kung kinsa og unsa gyud ang abilidad o ang pagkatao ni Attorney Manuel Lura. O posibleng gani nga malubong lamang sab sa kalimot ang iyang nahimong papel sa lungsod sa Hilongos. Mahimong dili nato maila ang iyang tinuod nga pagkatao o ang natampo niini sa lungsod sa Hilongos. O kung unsay hinungdan ngano nga nalakip man ang iyang pangan sa litanya sa mga ngilngig o banggiitan nga mga personahe nga gikan sa Barangay Sentral Poblasyon. Base sa mga record nga usa siya kabatan-ong abogado nga naggraduar sa UP o posible nga usa sa mga top notcher sa bar exams sa iyang panahon. Pipila sa mga nito mao nga pangagpas mao nga dili lamang siya usa ka ordinaryo batan-ong abogado, si Attorney Manuel Lura. Sanglit sigon pa sa kasaysayan nga napatay siya sa mga kimpitay dito sa dakbayan Sugbo niadtong 1942. Og kuyog niya nga gipatay mao ang mga banggiitang personahe sa dakbayan sa Sugbo sa maong panahon nga sila si Gobernador Dodong Abiliana nga mao ang usa sa labing lantip o pinangga sa katawhan nga batan-on nga gobernador sa Sugbo kaniadto. Og diin gipahinungod kaniya gani karon ang pangan sa labing dako nga tunghaan sa dakbayan Sugbo nga mao ang Abiliana National High School. Lain usab nga kauban ni Attorney Manuel Lura nga gipatay sa mga kimpitay mao ang usa ka Paulino Gulyas nga usa ka bar-top notcher, banggiitang abogado ug mao'y founder sa University of the Visayas kun UV ug apuhan sa mga batan-ong politiko karon sa Sugbo nga mga Gulyas. Makaingon kita nga dili lamang usa ka ordinaryong abogado si Attorney Manuel Lura. Sanglit ang iyang mga kauban dito sa dakbayan Sugbo dili man sab mga ordinaryo lamang nga mga personahe, kundi mga tag-as o mga posisyon nga ipaghuptan sa katilingban. O ingon man ang kahalangdong estado sa kinabuhi sa mga banay nga Bilyana o Gulyas sa katilingban dito sa dakbayan Sugbo. O imposible kayo nga mahidool ang usa ka ordinaryong Hilongosnon sama ni Attorney Manuel Lura ngadto sa mga Bilyana o sa mga Gulyas kung bukot-bukot lamang kini nga pagkatao o ordinaryo lamang siya nga nilalang. Apan tinang-tanan may tungod sa pagkatao ni Attorney Manuel Lura, mahimong dili nato masairan ug maapil na lang sab sa paglubong sa kalimot sa kasaysayan. Sa laing bahin, dili lamang hudyaka, kalipay o kalingawan ang natilawan sa mga lubulupyo sa Barangay Sentral Poblasyon, kundi aduna sab sila bahin sa mga kapaitan, katalagman o ginuman kasagmuyo. Niadtong 1951, giingon nga gilunopan ang Barangay Sentral Poblasyon o doon sa dughan sa tao nga gitas-on sa tubig. Human nga isuyla ang naghaguros nga tubig baha gikan sa salog tungod sa bagyong Ami nga naghatod og dakong perdisyon.
ang tulo ka mga dagkong sunog nga niolbo niya tong 1984, 1998 o sa dekada 2000 mismo sa merkado publiko nga nakatisok o grabing kasagmuyo dili lamang sa mga taga Barangay Sentral kundi sa tanang mga hilongos nun, pero taliwa sa maong mga bugat nga mga pagsuway. Malamposon ra gihapon nga gisungasong sa mga residente niini ang mga hagit nga gition sa ilang kinabuhi o padayon silang nanglimbasog. Sa kasamtangan, ang Barangay Sentral Poblasyon ang padayong nilipang sa paglambo ug maisip nga kini mao ang kitibuk ang imahe sa lungsod sa Ilongos nga maoy makapakita sa mauswagon sa mahaltang lungsod. Sama sa naipatik sa mga libros kasaysayan, karon ang panguho sa mga liga ng mga barangay mao ang nagtimon usab sa rinda sa pangamahanan sa Barangay Sentral Poblasyon nga si Kapitan Richard Benedict Manoy Rikrik Villahermosa Ogario. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, daling na adonata. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Welcome, Madam People,
quality lights and sounds sa Dinata sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. Owen Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. Owen Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'y paginahulat, adto na magpabook na sa Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho, ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na gina state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsayo gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una ug ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Kapahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town. 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sa Rineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. Owen Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. Owen Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, kung sa'y paginahulat, adto na magpabook na sa Owen Lights and Sounds. Owen Lights and Sounds.
Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads. Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Gusto ka gamusulid ang imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo, moderno nga mga pasilidad ug lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lura. BML Sports Center. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street, sa Barangay Tinago, sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding, ug ang labas kayong mga seafoods. Naapadod sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices.
Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pangutana, kontak ka lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Ano na sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga, matagamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa Lungsod sa Bato. Kung gusto ka nga mutiam-tiam sa lamian nga pan dinhi sa lungsod sa Ilongos, ayaw na paglangay bay. Bisitahan na yon ang Lulalos Bake Shop. Abli kada adlaw, gikan sa alas 5 sa sayong buntag hangtod na sa alas 7:30 ang takna sa gabi. Tilawi ang timplada sa pan nga dili lang lami, kundi presko pa yun. Lulalos Bake Shop ginamit ang mga dekalidad o gilado nga mga sangkap sa pagluto sa pan. Mao nga ang ilang pan siguradong lamian. Bisitahan na yon ang Lulalos Bake Shop sa kalye Santa Barbara sa lungsod sa Ilongos. Kay basig mahutdan ka, mahimo silang makontak silang Facebook page nga Lulalos Bake Shop. Lulalos Bake Shop, absolutely delicious. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa naanhimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Ilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos! Ang takna sa 93.5 Marian FM, alas 10:20. Hilongos, atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos, atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos, atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos, atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko ang kaliso. Mga igala, kumusta? Badong good morning na po, Hilongos! Ikaw na mati inalangga ko na lungsod. Welcome! Sa lain na sa natin papanag-uban sa Tulumanon, ang
inyong tulumanon. Hilungos atong lungsod mga igsoon. Ikaw ang akong Hilungos atong lungsod. Sangan sa kinibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon maghihunaon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. palayo. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Panghandoy, isa na sa mupainhon. Sangan sa tong buotan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Oy, Ilongos, kumusta na ikaw? Sagi hapon. Kini yung boss nga lagad sa kanginan. Ang ito amigo nga way paglubat. Ang ito amigo nga bungoton. Najib Montiraco Bioma. Kay doyo kay binanggahang to takarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Mahal kong Ilongos mo, ikaw ang akong ihil. Kabuntagon kay Igsoon ng Ilongos doon ining adlaw mga ikalang nga Webes. Oy, adlaw sa mga ligoy. Adlang Webes ka Igsoonan ko. Pizza. Oy, 19 na. Oy, sa buwan mga ikalas Hunyo to ay 2025. Kumusta tong mga suki nga mga tigpaminaw, manghinaot ko nga na kamudiha karos ka piskay, kadasig iman kamaya, inito pa pagkanaubad mga higala sa tulumanon, ang inyong tulumanon. Hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Napaselo nga dugay ta mga higala nga nakasugod kay di ako daghang gipang lakaw. Di ako gi pang atiman ba? Lakaw kay busy man kuno hay ta. Hello ataw kadto. Nahala. Wanay daghang intro, commercial ta ditso. Aray! Ay, ato na unahon pag greet day. Happy birthday! Happy birthday! Sa akong amigong Gurame, happy birthday! 1, 2, 3, 1 Aquino! Happy birthday! Nasa mood ng kagurami di akong amigo. Yung samot ng kagurami. Boss Roberto Aquino, Mansang Good Morning. Napiki naman ko na rin sugod. Mura ko nung makatog kay dugay man nakasugod. Dili oy, di ako daghang gilakaw. Oh, dito ko. Daghan lagi kadto ko gilakaw. Oh. Wa para mo ko naando sa gibang lakaw. Dili ko munisipyo. Oh. Lala, kay hapit na malagi taon mga higala. First week na gud mga higala sa July. Oh, ang atong ay suonan nga second week di ay. Oh. Kinaunhang ay kaduhang Martes sa Hulyo. Oh, July 8 ang ato mga higala nga ika-4 ka tuig nga anibersaryo sa pagpanganaw-kanaw kay suonan sa kahanginan sa 93.5 Marion FM. Kaya tungod og alang kaninyo. Tungod og alang kaninyo. Panay nakabisi na ho. Tunggara makating, anak ka sa devil. Kaya magpaprinta man ta mga higalag mga t-shirt. Ingan man magparapol po ta og mga bugas. Kaya lahat ng mga higalay bugas nga usak sako pa hinoon eh. Ikan kay sunan sa atong pinakadako nga big boss. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Apang kotako na si Sergeant Rockdoy.
Ay, good morning! Nagpabilin paghihapon yung tao, nasa kuan, gihimo namang hotel nilang ospital. Ay! Manon Nestor! Kumusta naman ka na, Manon Nestor? Pohon, o baka luag-luag ko sa akong panahon, Manon Nestor. Mo, kuan ko mo, timbaya, unsa ko ni mo diya, ha? Kay bawa ko ka brand new ba kagahawak? Aray! Nagbaon-baon, mao ni kuan nga to, solid mga higala. Ha? Nga kuan, mura makadaog ni t-shirts Manon Nestor. Minaw ko, no? Nasa kulbas ang dughan, mura makadaog ni t-shirt sa umaabot na itong anniversary. Liman ka og nasa ospital magbaon og radyo. Ha? Ispoko ni mo ka na. Mo na'y atong mga tigpaminaw. Para hapit na mahurot ang bilib di mo Manon Nestor. Ha? Di laman nahot no ang bilib kay basig mahibilin og mahurot ang bilib og mahibilin kasuko lamang. Adsaw oy. Ha? Adsaw taon. Gawatan perpetaon na sa kanding. Kaway puangon po ng mga tawana. Nanti Aquino, ayay, kini. Daghan sa ding parabol sa anibersaryo pohon. Adsaw apikiha lagi. Ano lagi kang apikiha? Good morning ni mo na, Ma'am Wincelin Lura. Kay pohon, hapit man mahuman ihong project, no? Kuan pa, tapa ko'y palitunon nga mga t-shirt, o niya magkuhan pa tayo disenyo sa kanibang pag-outline, mga higala sa printa, o niya, daghan palagi, manglimpyo pa ko diri. Ay, ini kami anniversary pohon. Makita mo sa atong background, mga igala nga. Background na ito, tinuno na nga background. Kaya taliabot naman itong suga. Nag-order ko glamparilya. Kaya ako, mo abot to. Karoon o ma, kung saba ito ihatag na. Mamagtasinder to. Sa tao na. O na busy taong kaso itong kuan, itong ubos nga lagad. Pasaylo at taong kaso nga nadugay ta karon, dili kay ingon nga adlaw Huwebes karon, adlaw sa mga ligoy. Kundi wa na ako maglinigoy. Oy, sanso pas buntag wa na nagtikaw-tikaw nako. Tikaw-tikaw na kon taon kay ngita lagi taon tag kuan, mga kaduhan. Tungon og alang lamang yun ninyo. Aray! Tala, baso, good morning, words. Dugay nagsugod, murag naglinigoy naman po kay Huwebes. Adios. Adios. Astilan. Kamu pag iningon ana, oy. Bad na, oy. Ana ipahimo Brad Pitt ang imong t-shirt kay sa Mario November dili na nakoy kuan suki naman na dato daan atong amigo si Daddy Buyit Ramirez nga otro pong busy kay balik ng eskwela. Labaw po pong busy. Ay, Ma'am Bibian Labides, good morning, Ma'am Bibian. Pasok buntag, sir. Lanaw kayo diri as Pantalan ang Marion FM. Daghan ka sa madiring naminaw sa programa. Oy! Good morning sa Pantalan. Masin taon kay maminaw magtuluman nun nga. Wa mo'y makutlo. Inggara makating, anak ka sa devil. Nga bitaw ko ni atong uban nga mga tigpaminaw ba? Silang Manon Nestor. Si Mama Puring. Hingdukot mo silang paminaw nga. Amot na ba sila makutlo ining programa? Aray!
Si Kaplisa dito sa San Agustin. Oh, ang atong mga suging tigpaminaw diri sa barangay Marangog. Oh, ug sa mga bukiran nga mga barangay. Taghana ra ba ini nila uy, no? Tinga lagi ko nganong napaka sila nakutlo, no? Ha? Mga ginuanggol hino, naidaghan. Ginuanggol, naidaghan. Lala, pasong buntag diha sa tanan to mga nagpaminaw sa ilang text-text ka mga radio sets. Good morning. Alas 10:32 na. Apiki man ta sa atong mga small business karon lang man taon ni ha. Oh, painom-dom eh ko ninjo. Ari sa ta mga higalabi kay ato na po ning balikon pag-istorya. Dita mag-istorya ron og mga buta nga lagdo na to. Ari sa tutungod. Oh. Kini bang mga batan-on karon, ha? SNBS man to eskwela tong bata kagabi nga haw na dungan bagsaka ng salog. SNBS to eskwela kay nagpajama mag SNBS. Ha? Wa man tingali pajama mga higa lang ipahuwam, no? Oh. Nagangkasay. Oh, bata pa. Oh. Ag motor way suga. Di mo lupad imong kag anang nagsunod kag way suga. Ha? Ako ba? Perting iuba mga higala gikan pa sa tiilan sa salog. Paingon nito sa highway, perting iuba ni anang mga lugar, ha? Magabi ambo, natural, di man mo ngiub ug adlawan. Oh. Perting iubas atong highway. Ngit-ngit gito as in ngit-ngit pitch black. Unya mag-drive mga higala motor nga way suga. Hilumos atong lungsod. Kinsa man kunin tayo mga ginikanan ini nga nang mag-insa may taong ilawog stirong ng injong kabataan? Ha? O wa mo gugmas injong mga anak, palayasan na lamang na. Ha? Dili kay injong itukmod injong mga bata sa tino nga kaalautan. Tino yun na kaalautan. Timan nga ang ato mga galang mga highway 24 oras ka na karon, no? Masa man ni para sa una. Karon 24 oras na mga ilang dunay mga magsaoy-saoy nga mga sakyanan. Sangan nga kana highway, mga higante nga mga sakyanan. Kay anhi man gud mangagi mga higala kanang mga delivery gikas Mindanao, paingon dito sa Manila, anhi man na mangagi sa highway. Oh. Mga higante na nga mga sakyanan, mga delivery gud na. Tag 12 wheeler. Oh. Unya, inyong tugutan ang inyong kabataan nga magmaniho anang motor nga way suga. Hilumos atong lungsod. Hain ko tayo inyong kabuot gibang butang. Ha? Hain dapitang inyong kabuot gibang butang in town. Oy mga ginikanan marosip ka mo. Oy. Ha? Unsa ra bang mga disgrasya? Dasog na ngoy-ngoy. Asa ka ngoy? Madisgrasya pa mga higala kanang mga sakto sa mga hiraminta nga mga motorsiklo. Kana pa kahangway suga. And one more thing, unsaon pag-drive sa itong bata nga perting iuba way suga? Ganahan ito tingali mo mga impas ng mga bata, no? Ha? Ganahan ito tingali mo nga mga disgrasya na inyong kabataan. Kanya naman, unsa may ito sabot anak di ay, ngano malaging ginso man ang gitugutan?
Nga kani ka na mangilang pagkabadso anang motorsiklo ug wa na'y lisensya ng inyong kabataan, wa na mo agig seminar, wa na'y kabang kaagan sa dagan sa trapiko. Unsa may inyong gusto pasabot? Nga inyong ang paligsan sa dagkong mga sagsanan? Ha? Pastilan, oy. No? Ako, wa ko magyaw-yaw ini mga igala tungod para na ho, dili. Para ni natong tanan. Kisa ko tayo malipay mga igala nga doon na ginikanan nga maghilak gang iyang bata na disgrasya. Wow, di na to na ikalipay. Ha? Pero maulang gini, unsaon taman po doon na may uban nga mga ginikanan nga ilang tugutan ng ilang mga bata nga mauna ilang pangbuhaton taliwa sa kadako sa risgo. Timan ha? Wa na may replay ng kinabuhi ha? Ha? Wa na ni take two. Wa na ni repeat again. Pastilan. Either ang inyong bata madisgrasya or ang inyong bata makadisgrasya. Ang pili lamang mo anang duha. Basta usaray bottom line ana, disgrasya. Og simbako. Oh, mandakan, magrabihan. Ako ka doon, isulti din mamatay mga tunda. Oh, mamatay ka doon ang bata. Kisa may atong masolon. Be, ako mo, tulisok ka doon. Ikaw ginikanan maoy nakaingon sa magkamatay sa imong bata. Hilungos atong lungsod. Laliman ka imong gilawog stirong imong anak. Ha, gipa-drive ni mong motorsiklo nga way suga taliwa sa tong highway mga galang pirting iuba. In town, uy. Ha? Og mo ingon ta nga si aw mo gusto ng bata god ila magkuwaton. Ha, ikisa man ang dada buos into pamilya dai into bata. Ha? Og mahimong inyong ugumon kanang yawi hala uguma. Ha? Og mahimo nga inyong ugumon kanang yawi sa inyong motor aron nga di makawat sa inyong anak uguma. Kaysa magminatay kadyag hila kag imong bata na disgrasya. Hilungos atong lungsod. Pastilano. Kini wa ko magsultin ini kay nahasol ko kundi kitang tanato ning tanan. Ha? Makadaot maguli ninyo? Dili oy. Ha? Agon napungot ko dang kaguol. Kay purbida og atos unahan. Oh. Atos unahan. Baka hibawar bata ko sa dinayban mga higalag batanon. Oh. Kita, mantingali mo. Di mantingali mo mga buta, mga inagawa ko kita. Oh. Nga magwaras-waras ra ni anandan. Oh. Gani kagahapon sa hapon. Dagpo ko nadungan dito padong sa highway nga. Nagduwa-duwa sa highway. Naglumbaanay. Taliwa sa kadaghan sa masakyan. Kay rush hour god, alas 5, ting pauli. Oh. Nagduwa-duwa, nagpasikat sa ilang mga motor. Ginoo ko. Unsa ra bag mga simplang? Ha? Unsa mga igalag mga disgrasya? Dadson mga igalaog pangadtog hinabang sa munisipyo. Oh, dadson dangoy-ngoy. Dadson hilag patuan ang mga luha. Kini manggod bag disgrasya this is a preventable mga kaigsuonan nga disgrasya. Hilungos atong lungsod. Bintahan lagi ng aksidente mga igala nga bisag iyon sa nimong likay, wag yung kay kalikayan. Aksidente, kana. Mo lang gitawa ng aksidente. Pero kini, tinuyuan man nga aksidente. Ha? Tinuyuan man nga aksidente kay in the first place, di man yun unta good angay sila mga higalang magmaneho anang mga sakyanan ana sa atong mga highway. Di man yun unta sila angay mga higalang magdaan ang mga sakyanan mga motorsiklo. Kay wa sila kabang kaagan sa lagda sa dagan sa trapiko. This is a preventable mga higala nga incident. Unya,
Warga punta, no? Gani karon na minaw dia. Hala kataw ila man ko ninyo. Oh. Inga mo dia, pikat ni mo na jeep. Duga na si drive, wa man digas yung bata. Oh. Wa bitaw. Wa lagi. Pero timan timan ninyo. Musipiat manggaling ng mga profesional nga mga driver. Ha? Madisgrasya pa manggani kana mga galang mga defensive nga mga driver. Kanang naghinay ra sa pagmaneho, madisgrasya pa manggani unsa nagha ng inyong mga bata nga way kabangkaagan sa lagdas sa Biko. Nagpaturatoy lang sa pagpadagan sa ilang motor. Wa mangani mga gala masayod unsay mekanismo sa motor. Sure ko, nga wapaw nga na, di na kapandar balik. Oh, sigurado ko na. Oh, nga mapaw nga na yung bata, dato nagtawag og mama. No, di na nato na paabton dihan dapita unta. Di na unta nato na diha paabton. Ha? Nga, musangko patadihan dapita ba? Nga, we are put in a place nga wa na tayo kalingian. Ha? Nakuha na. Doon na nasakitan. Agaw ni ini mga igalaog. Dili tinuod magrabihan itong bata. At isa orin kabangga boy nagrabihan. Di nagamong-among lamumos kinabuhi sa ubang tao. Hilumos atong lungsod. Ha? Kisa may nakaingon na. Wa ko laing matumbok. Kamong mga ginikanan. Ginikanan gazod. Kay nganong gitugutan ang bata nga magkabadyo niya ng motor. Nga di ba gazod sa angay mo gamit anang mga motor. Malihog in taon ta, no? O bayan mo nga, wa may dakop. O agdakop inyong gilika dyan, adaw naghuna-hunaa, na? Kay simbako o mamatay ng inyong bata, labaw panas dakop. Hilumos atong lungsod. Labaw pas dakop ang kamatayon. Labaw pas dakop. Kay wa na kinabuhi mga igalang mabalik bisan pag-unsaon ninsog hilak, bisan pag-unsaon ninsog mahay, bisan pag-unsaon ninsog dangoy-ngoy, bisan pag-asa mo mga igalang musambit og tabang, wa na kinabuhing mabalik. Palihog lamang intaw, no? O wa mo'y gugmas ng mga bata, palayasan na lamang na. Adaw na lamang mo bangamong naglaing tao. Ha? Sakit ba dyan ang pangos? Sakit, oy? Mao nga por iso, samtang wa pa mga higalay mga daotang nahitabo. Ha? Baskog pa ng inyong kabataan. Wa pa may namatay tingaling nagbaktas. Ha? Kami sa una high school may magbaktas naman may. Na kay putput, bisag piso replitis putput sa una. Oh. Wa man makuhai ang among kagalo. Ha? Wa makuhai among pagkalaki. Wa man. Agaw magod gani ta gustong makaamong mo diha og laing kinabuhi, mga inosenteng kinabuhi nga simple og yanor sa intawon nga nagpuso itong lungsod. Maamong tungod ining mga bata. Tungod anang idong kabataan. Maamong. Unsa dayon ra mo rason nga di wa ra mi ika pag hospital ninyo sir. Mao lagi na hang ibalik-balik dinhi, wa man di ay tay mga kwarta. Pariha man ta, mo nang magbantay ta. Di ta mga mong og laing mga tao. Magmatno na sa ato mga galapag lihok-lihok atong katilingban. Purbida po na oy. Ngano ba kadto lagi in town nga ato mga tutusuan ang tino mga igalang kaalautan sa kabataan. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan.
Hilongos, atong lungsod. Alas 10:46 nas kabuntagon. Paring Engineer Zonilo Baer, good morning yung dapre. Yan sa akong pagtuloy, huwag mo nakigugma. At sa buntag dapre, sa imong mga viewers o listeners all over the world. Huwag pa na ma-post pre ha, kada ang ahong strong finish. Ako na nag-una sa itong mga komentarista sa itong mga post, no? Parang Engineer Zonilo Baer. Ma'am Marimik Palier, ulan-ulan. Maso, good morning, ma'am. Bailane Relente, good morning, Bailane. Mahal kong Hilongos. Hoy, alas 10:27 na. Tayo pakadiyot ha. Ato sa mga gilapalotson kining mga importante na to mga ginagmang small business. Mobalik pa ta man lamang ni. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. May mong order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pag yung linat ang kabaw matag adlawng Birnis? Mimo Mais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimo Mais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga daguglawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. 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 This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM.
Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Aludak na, alas 10:52 nas kabuntagon. Balik mga galas na pamanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, pag-usab, Hilongos! Welcome back mga galas na pamanag-uban sa Tulumanon sa gihapon. Padayon mo nagpaminaw niyo boss kalagas kanginan. Ang inyong amigo nga way paglupat. Ang inyong amigong bungoton Najib Montira Cobio makigdoyo ko'y pinangga hangtod tagarang untop alas 11 ang takda ni ining kabuntagon. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharugay ko. Good morning ay sa akong porsosong igagaw. Kung ikaw na mati kilala Kuya Engineer Alexander Ocampo. nga lungsod. Anak ng Igoy Nita ha. Nita Igoy. Ikaw ka mahal kong hilungosod. Ikaw ang Kapit na naman magpritong manok. Sunod si Mana na. Prito nagmanok. diha sa akong Ay, good morning po ni Noel Suarez. pagtuman sa mga Noeris. isa na sa mupaingon, mapasigar ko kong hihilongos no. Oy, pahinomdom din ha nga karong adlaw mga higalang Sabado. Mahal kong hilumos no. Karong adlaw Sabado kay igsuonan ko why kurente. Oh, hilumos. Wa mga higalay supply sa sugang dagitabnon karong adlaw Sabado. Mahal kong hilumos. Matod pa mga higala kana sa Liikopur. Kay ang NGCP mag-ilis mga higala og mga poste og magkorehir usab sa ilang mga linya. Una nga alasay sa buntag ngadto sa alasay sa sayong kagabihon. Wa mga higala supply sa sugang dagitabnon dinhis ato from Inupakan to Matalom area. Hilungos atong lungsod. I-charge daan ang inyong mga telepono. So dihang mga hiraminta ipang-charge ng daan kay why supply sa kuryente sa praktis sa daan itong bukton o pamaypay. Matod bang Kuya Alex sa kampo agbound sa kabataan madugangan so di dadi pang jabi. Aray! Wow, lagi oy. Mag-uulta nga malipay. Nahala. 5 minutos na lang mga higala sa di pa muhagtok ang ika alas 11 kabuntagon. Apiki matas panahon sa pag-istorya mga higalag mga dagkong butang be artis mga wahinongdan lamang ha. Muari tas inyong amigo Oscar! Di ka sana. Ha? Ari sa lang na Oscar. Inyong amigo Oscar Orbida. Nahimong hari? Nahimong hari? Oh? Hari sa usa ka ginharian nga daghang katong sakop. Karon na doon na day lakaw sa layong lugar. Nga dugay sa mabalik. Karon gijang gibisuhan ang gijang mga alalay. Ingaw nas Oscar. Mulakaw ko nga to sa layong dapit. Dugay kong mabalik. O niya, baoran tamong daan.
Nga ang akong mahal nga reyna kahibaw na mo unsay idang taras. Makadanin is laki. Now, ako mo abiso ninyo, ayaw mo patintal. Ayaw di mo patintal sa mahal nga reyna. Kaysa gayon nga mahibawan ako nga nagpatintal mo, punggutan ta mo sa o. Tuod man, nibiyahe ang mahal nga hari. Biyahe. Paglabay sa panahon, nauli. Nauli do amigo Oscar. Balik. Be. Dere mga lalay, linya. Kahibaw ko nga madanihon ang akong mahal nga reyna. Og akong masukod karon og kinsay nagbudhi kaninyo nako. Be. Ikaw akong sa ligundo. Hubuhay mong purol. Na ako'y mekanismo gibutang sa underwear sa akong misis sa mahal nga reyna. Ngag-enjoy sa hilabtan, maputol na inong kinatao. Tuod man paghubo sa saligundo. Paghubo, pero wala nagdangoy-ngoy ng daan. Nagdangoy-ngoy ng daan. Pagkahubo ko sa purol, ingong mahal nga rin, Oscar. Tuwa na! Aray! Di kalimod! Mabudhion ka nga alalay, pungguti sa oberdogo! Pungguti! Sonod, ang ikaduhang sa ligondo. Kaibaw na kayo sa buhaton. Automatic na! Ihosos imong purol! Paghosos sa purol, tuwa na pod! Ingon na si Oscar. Laing mabudhion sa akong mga alalay, pungguti birdugo sa iyo! Patay! Ikatulo! Nga na Oscar, di na ka mo pahimangno pa? Kaibaw na ka sa buhaton. Gihosos ang purol sa katulong ng sinaligan. Paghosos, uy, kumplito! Kumplito ba? Why tatsa! Inyon, Oscar, kini, doon na yun ko masaligan din sa akong ginarian. Doon na kay ganti. Doon na kay ganti nining imong gihimo. Wa ni mo pasipadi akong mahal nga rin niya. Wa ka magpatintal. Di ka dukirok nga pagkatao. Dalaygon ang imong gibuhat. Na kay ganti na ko. Unsay imong masulti. Pagsulti sa sinaligan, nagkadugo ang babawa na dila. Ingon Oscar, ay pungguti, birdugo, pungguti! Ayaw nugaya, birdugo! Pungguti! Way lame! Eto na ta, oy! Ingos Marlo Ruiz, alas 11 na, oy! Bugaw na ta! Nalaw, ato igaw mga galang panahon. Ato na ugma na po na. Ato mong litlit, ha? Ato na ugma na po na. Sangan, mga igsunan, kitibok ang puwersa. Sa 93.5, Mario Navam. Sangan sa ito pinanggaon, maghihon na ang pangabaga sa mga salungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Kini yung boss kalagas kangina nito amigo nga way paglubat. Injo amigong bungoton Najib Montiracobio manamilitong moingon. Ang katarong ug ang kaangayan magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan.
Kato pang Wiwi Suarez, present! Adto na Minoy! Dagang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadong good morning, Hilongos. Soar high! Hilungos, atong lungsod.